Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang panagdayet sa atong hari, si Senyor Santo Niño, nga sa iyang ngalan kita nagkatigom, isip usa ka pamilya sa Ginoo. O ng iyang panalipod, maana kaninyo, manginigugma kong mga kaigsunan, nagkatigom kita dinhi karon sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata, atong ipasidunggan diha sa imahin ni Senyor Santo Niño, nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan, dinhi nining atong kapupudan, agigtimaan sa iyang Dios nun nga panilipod, ug simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak naman sa Dios, pinaagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot, ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug usab ato nga hinumduman sa masulubon, mahinulsulong kasing-kasing, ang mahikayon diin masupilon kita sa atong Amahan sa langit. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ud ako iyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria, kanunay ng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Nga kaluyan kita sa Dios, samahan magagahom sa tanan, upasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Kaluhi kami, kaluhi kami, Kristo kaluhi, Kristo kaluhi, Kristo kaluhi kami. Kaluyan tayo sa Dios nga magagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit, Sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagamasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw ang nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw ang nagalipod sa tuo sa Amahan,
Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa Mag-ampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon tanamo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinayang tawhanon, ug simbahon ng tanamo ang santo ninyo, nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, himua nga magsunod kami kaniya sa matinudanong mga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kainangop sa usa ka bata, sa iyang ginharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana. Tapos sila makakaon didto sa Silo. Mitindog si Ana. Si Eli ang pari. Naglingkod duol sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Labing guula ni Ana ug nagampo siya sa Ginoo ug naghilak pag-ayo. Nanaad siya ug miingon, O Ginoo nga labing gamhanan, kung tagdon mo ang kasugo sa imong sulugoon, ug hinumduman mo ako nga hatagan mo akong anak nga lalaki. Ihalad ko siya kanimo, aron mag-alagad siya kanimo sa tibuok niyang kinabuhi. Ug dili ko gayud siya patupihan. Ug samtang siya nag-ampo sa Ginoo, gipanid-an ni Eli ang bakba ni Ana. Nag-ampo si Ana sa hilom. Ang mga ngabi lamang niya nagkibot-kibot ug wala mabati ang iyang tingog. Busa, nagtuo si Eli nga hubog si Ana ug giingnan niya siya. Kano sa akaman huwasan sa imong kahubog? Ayaw na pag-inom. Apan si Ana mitubag, dili ako hubog. Apan may gikagulan ako pag-ayo. Wala ako makainom og bino o isog nga ilimnon. Kundili, nakigsulti ako sa Ginoo tungod sa akong kag-ul. Ayaw isipa nga daotang babay ang imong alagad, kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka ug kasubo. Unya mitubag si Eli, ayaw na kaguol, hatagan ka unta sa Dios sa Israel sa imong gihangyo kaniya. Ug miingon siya, hinaut unta nga kahimutan mo kining imong sulgoon. Unya milakaw si Ana ug mikaon ug wala na siya magsubo. Unya mibangon sila sayo sa buntag ug misimba sa Ginoo ug namauli sila sa ilang balay didto sa Rama. Nakighilawa si Elkana kang Ana ug ang Ginoo naluoy kang Ana. Sa pag-abot sa hustong panahon, nanamkon siya ug nanganak og lalaki, naginganlan niyag Samuel.
Kay kining bataa, iya mang gipangayo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang mga panasagamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakusog-kusog. Ang mga busog nagpasuhulupan, samtang ang mga gutom nabuhon sa inagaw. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nangamingaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo nga patay ug nagahatag sa kinabuhi, nagabanlod siya ngadto sa kahilagman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa datu. Siya nagahimo pagpaubos ug siya usab ang nagabayaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Iyang gibangon ang hangul gikan sa abog, gikan sa basurahan, iyang giisa ang kabus. Aron pagpalingkod kanila, uban sa mga hamili, ug paghimo ug mahimayaong trono sa iyang kabiling. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Hallelujah! Hallelujah!
Ginoo manaka ninyo. Hinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum. Ug sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay, misulod si Jesus sa sinaguga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan, kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinaguga ug misinggit, "Unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios." Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tawo, unya misinggit o kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tawo, nagpangutan-anay sila, "Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman ra bagayod kaniya." Busa ang balita may tungod kang Jesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag. Kadaghan ko mapangutan-an. Tinuod ba ko ng naiyawa, Padre? Kamu, mutuo mo nga naiyawa. Hello? Mutuo ba mong naiyawa? O di mo mutuo, di ta mutuo si Ebanghelyo karon. Di ba? Mao nang ato ning pamalandungan pag-ayo, no? Kay ang sunod naman pangutana, unsaon man paghingilin sa yawa pa di, no? So mao na ang atong tanahon. Pero before tingali ana, no? Atong timan-an nga ang misa highest form of prayer ni siya. So mao nang atong giya sa atong pamalandong karon ang misa gyud mismo. Okay? Sa pagsugod na to sa misa, unsa may itong gibuhat, di ba mag-awit ta og pagdaig sa Ginoo? Amen. Sunod niya na, malandong tas tong kaugalingon aron maghinulsol sa ato mga sala. Tinuo, dili. Kay usahay, bisag dili na tutuyoon, tungod sa atong kahuyangan, dali ragog ka itang masimang. Panlitan sa atong first reading karon, unsa may nahitabo ni Ili o una ni Ana. Si Ana nagsigig hilak dito sa templo. Niya wa man igawas niya tingog, igo ra man siyang ihat sa langit, kibot-kibot niyang baba. Nasaypan siya sa pari. Kay dugay sa siyang nahuman. Kay daghan kayo siya mga kabugat sa kasing-kasing ngayang gihungaw sa Ginoo. So unsa may gidangatan, nasaypan siya nga sa pari nga si Ili. Giingan siya, "Uy, babae, sa man ka? Kano sa man ka pungaway sa imong pagmaoy diha? Hubog ka?" Okay? Mayo kay si Ana, kay humble rasad siya, wala siya mo react kunili. Ni pasabot ra siya sa pari nga
Dili taon ko hubog kay wa ko mag-inom, nagpahungaw lang yung Diyos Ginoo sa akong mga kasakit. Mao nang aning puntuha, agig tawag, subay sa tawag sa synodality nga coming together and listening to one another. First part man na siya, buot mi nga mangayo ako isipari, buot uban ni ako mga kapari ang kaigsoon ng pari dinhi, mangayo may pasaylo ninyo sa panahon nga pataka lang ni. Hello? Nakasuhay mo ang pari nagpataka? Kasuhay mo wa? Oh, manindog ta, ningog kita, sama ni Ana ba? No? Ako, kadaghan ko ng pataka. In fact, before sa misa, nagkatapat man ni Father Dado. No? Na-formator mo siya, nagka-istorya may bike formation kay sayo-sayo man ko niabot, sayo pa sila. Moto nga, nakaingon ko, unsa ka ng trabaho sa formator, no? Tig-umol ba o tig-duk-duk? Hello? Unsa man ang trabaho sa formator, tig-umol, tig-duk-duk? Be, kamo ba ay unang formator, mga ginikanan, unsa man yung trabaho, tig-umol mo, tig-duk-duk? Ha? O, mainang maingon sa mga tig-duk-duk mo. Hello? Kay mao mo gunay bias nato sa itong gugilingon, kay kitang ginikanan, kita ko'y una, abi na itong nasayod na ta. Amen? Mao nang usahay, mahimo tang tig-duk-duk sa inyong mga tig-duk-duk mo sa inyong mga anak. Anda mo mga ipasaylo sa inyong mga anak, nga inyong giduk-duk. Hello? Kamo mga ginikanan, anda mo mga ipasaylo sa inyong pagduk-duk sa inyong mga anak. Sa hilom ko ng pangay pasaylo gib, kanang kasing-kasing. Okay? Nga sa akong giingon, tinuod to akong giingon nga sa ngalan sa tanang mga pari diri o hinaot-uban sila nako, ngayo mi pasaylo nga dunay panahon, daghan yung panahon nga tigduk-duk. In fact, akong giingnan sa padre nga nihaom na sa nako ang training sa seminaryo kay sa among panahon more tigduk-duk mo yun mga pari, mao na nga unyadaan magong nagtubo sa pamilyang tigduk-duk sa dangang papa sa akong mama, di mao na nga nihaom na sa ko seminaryo. Okay? Pero sa pagpari na nako, nag-struggle ko ni ana nya usay hangtod karon mao to nang opisal ko niya, hangtod karon naa pa ng tendency nako nga usahay kana bitang ma-impatient na ta, gusto na ta manukdok, tinuod dili kadawata ana wala dawato na to. Okay, so karon mangayo may pasaylo niyo, pasayloon mo ninyo, ha, kay mao man na sa synodality. Okay, nga ngano man ni nganong sa unang bahin sa misa mangayo mo tagpasaylo sa usag-usa. Subay actually na sa tawag sa Ginoo aron maabli kita sa presensya sa Ginoo. Kay naman na sa basahon sa Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 19 nag-ingon yun ang Ginoo, busa pag matinud-anon mao na atong ipangutana atong galingon kadawat bata maatubang bata nga naman kay giingon siya busa pag matinud-anon o pag hinulsol. Gidikit yun as Ginoo ang pagkamatinud-anon o paghinulsol. Ngano ka ni? Ngano ka ha? Napamalundungan na to? Wala. Para nako, kay masalaypon mo kay kong tao, daghan mo kay kong sala sa nabuhat, gidikit yun as Ginoo ang pagkamatinud-anon o paghinulsol. Kay kung dili pa ta matinud-anon, di man ta makahinulsol. Tinoo, dili. Mangita ar taglusot. Tinoo, dili. Usahay ipamahid na to, ipasangil na to sa uban, tinoo dili. O mao nang naay mangumpisal, naay mga asawa mangumpisal, ang sala silang bana magitugan, tinoo dili. Nya usahay sa ng bana, ang asawa sang sala sa asawa magiyaw-yaw, yes kumpisalan, imbis ang kuno nato. Hello, kay kung dili ta mo angkon nga makasala ta, so dili ta malipay itong giingon sa atong salmo nga ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos.
Kaya nag-ingon man ang Ginoo, ang masakit doon ra, mao yung nagkinahanglan og doktor. Mao na makaangkon, makadawat, makaangkon, nga kita makasala. Amin? Makaangkon ta, dili. Angkon na to, dili. Hinahinayon na ganitong angkon, kita rebitaw din No? Ako naman itong giangkon, nga masalaypon kay ko, makasala kay ko. Okay? So, nga naman aron human sa atong paghinulsol, matod pas Ginoo, no? Atong paghinulsol, pagpangayog, pag-angkon o pagpangayog, pasaylo, paghinulsol, aron maabli ta. Kay nag-ingon ba ang Ginoo? Busa, pag matulanan o paghinulsol, kay ako nagbarog sa pultahan, nagtuktok. Nagbarog o nagtuktok, nagpaabot, nga dunay mangabli. Kung dunay mangabli, ako modayon o makisalo kaniya o siya makasalo uban kanako. Hello? Mao na atong gibuhat sa kadamisa. Nabuot atong ablihan atong gagalingon aron makasalo ang Ginoo sa atong kahuyangan. Di ta niya pasagdan sa atong kahuyangan. Okay? Kay nisalo naman siya nato sa atong pagkatao, sa tanasama nato sa nang butang gawas lamang sala. Amen. Therefore, musalo siya, mukuyog yun siya nato. Mao na ang iyahang pagka-Emmanuel. Diyos nga uban nato, dili lang kay uban nato, kay niya siya dini among us, kunili Emmanuel yun siya, kay naa siya uban sa tagsa-tagsa nato. In fact, nangandoy siyang ablihan nato tong kahiladman, aron mapuyo yun siya dinhi nato. Amen. Amen. Sumausad na nga human ito hinulsol, human ito dahil sa Ginoo sa gloria, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Kay mao man na ang process nga makadungog ta sa mensahe sa Ginoo, unya tinabangan sa grasya sa pagtuo atong kalawato ng iyang pulong, aron ang iyang pulong mahimo ng atong kinabuhi. Okay? Therefore, siya ang pulong in a way, magpakatao sa dinhi sa tagsa-tagsa nato. Amen? Kay maumol man ang atong pagkatao, sama sa iyang pagkatao, pinaagi sa pulong nga atong gikalawat, gituhuan o gikalawat. Unya, unsa may sunod mahitabo, human sa atong pamalandong, labi na gipasabot sa pari diha sa humili, nga ginawat yun nato ang pulong sa muna mo deklara ligyutan ni tuotas Ginoo, human ni ana manganyo gyud dugang grasya sa Ginoo aron mas maablihan pa ginato ato og galingon, aron mahiusa taniya og siya mahiusa sad nato, no? Siya atong madawat makihiusa nato og kita sad mahiusa niya. Therefore, no, ang incarnation, the reality of the incarnation in a way is extended to us. Aron karon diha nga nipuyo na si Kristo ba nato ug dinhi nato, unsa may dangatan, ang sunod mauna na ang ofertory. Unsa may atong gihalad? Hello? Unsa may atong gihalad? Nabaw ta unsa atong gihalad? Ang kasagaran atong mahunanaan, naghalad kog buwak, naghalad kog kwarta, naghalad butang. Pero kanang butang nga imong gihalad, kung wa nay bili nimo, wa nay bili sa Ginoo. Amen. Sa ato pa unsa gid imong gihalad? Mas maayo nga atong gihalad ato ujong kaugalingon. Ang gift nga atong gihalad representante ni sa atong kaugalingon. Unya dinhi sa misa ultimately unsa man gyud atong gihalad? Pan ug bino. Amen. Amen. Hanay ni Ginoo. No, kay siya man ang in fact siya may nagmisa. Kining ato dinhi participation ra man ni. Kay ang misa kausar gyud na mahitabo didto sa katapusang panihapon. Gitagaan na ta Ginoo kay bulungan kaayong grasya nga gitagaan tag higayon nga makaparticipate ta. Okay? Mura ba nang
arang misa sa Roma, pero tungod sa gadgets karong panahon na makaparticipate nga ni aratan nini sa ato. Amen. Pero kung naa na nahimo tungod sa ka-advance sa atong technology, mas una pa niya na ang gibuhat sa Ginoo kay pinaagi sa iyang presensya diha sa pare ang panog bino nga atong ihalad, iyaha man ang himuon nga iyang lawas ug dugo. Amen. Amen. So kinsa may iyang gihimong lawas ug dugo? Dili ra kay ang panog bino. Ikaw ako kung tinuray ta naghalad, mahimo sa tang sama niya, mahiusa niya masama niya. Amen. Maunay tawag aron mabalaan ta sama nga si balaan. Atong pagkatao mahimong balaan, labi na ato gyung giduyog sama sa gibuhat ni Hana ganina, no? Nga nangayo siya anak, unya karon pa lang iya pa lang ganing gipangayo, iya nang gihalad aron mag-alagad sa tibuok kinabuhi. Kanya ra bang pag-alagad sa tibuok kinabuhi? To serve the Lord from the womb to the tomb, maunay meaning sa Nazario, Nazarinhon, Nazaritnon, no? In fact, sa akong kaugalingong pagsabot, mao gini nakapaabli sa tao kanang Nazarite vows. Unya kana mga tao sa Nazaret, gitawag na sila Nazaret ang lugar diha tungod kay halos tanan diha nila nagbansay sa Nazarite vow. Unya i-compliment pa na sa disiplina sa kaminyuon nga gitudlo sa Ginoo pinaging ni San Rafael Arcangel ngadto kang Tobias o kang Sara diha sa Book of Tobit. Mao nang niabot yung panahon nga si Maria wala na ang karga sa sala gikan sa katigulangan. Kay naabaya na pulong sa Ginoo, lima ni kahigayon klaro kay gisulti nga ang sala sa ginikanan silutan gani hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. Atong sabayon, kinsa man ni unsa man na ang upat ka kaliwatan, kini maginikanan ang iyang sala na isilut hangtod sa anak, hangtod sa iyang apo, hangtod sa anak sa iyang apo, hangtod sa apo sa apo. Masagaran gyud dili ta mag-abot sa apo sa apo, di ba? Apan kanang imong apo sa imong apo, kung dili ka maghinulsol, di mo isurrender imong mga sala, pwede gyud nga magbaguod sila tungod ni anak. Amen. Amen. Unya, apan unsa may nganong gitugan man is Ginoo. In fact, daghan kay higayon nga gihimo gining background sa istorya. Palitan si David sa dihang nakasala siya na iyang ikabit si Betseba. Unsa may giingon sa anghel ni propeta Natania, tungod sa imong gibuhat ang imong anak nga gimabdos ni Betseba mamatay na bisan pag unsay imong pagpenitensya. Unya sunod, ang espada dili na mo biya ibabaw sa imong ulo, dili mo biya ibabaw sa imong ginarian. Unsa may gidangatan? Sa kalit lang ang iyang anak nga si Absalom, no? Pinakabuutan niyang anak, sinaligan kay niyang anak ni rebelde. O kinanglan gani siya mulayas gikan sa ginarian tungod kay nagrebelde ang iyang anak. Hangtod na patay sa iyang anak. Pero pagkamatay siyang anak, si David nga nakahinulsol, nakaamgog yun, nga siya ay nakaingon ato tanan, ningon siya, Ginoo, ako na lang unta ang namatay. Mauna nga, ako sa pagsugod niya ng hisgot anang kinahanglan og healing family tree, di ko ganahan mo tuo ni anak, di ko ganahan mo dawat. Kaya nga nugod, silutan ko sa sala sa kong papa, bisan, wa mo ko'y labot ato. Silutan ko sala sa kong lolo, wa ko'y labot ato. Amen. Pero pareho po na sa sala niya danog niiwa, wa tay labot kay wa man tay apil ato. Pero ang efekto man sala mo'y na maabot din nato. Amen. Mao nang naputol naman atong relasyon uban sa Ginoo, mao nang wala na ang grasya sa paghihiusa sa Ginoo, nga mao na ang sala nga panulundon nga nawala nadawat nato gikan ni Adan ug Eva. Mao sa gyapon ang sala sa ginikanan subay sa pulong sa Ginoo na agyo efekto ngadtos kaliwatan. Amen. So mao na nga ato nang dad-on gyud sa Ginoo, atong gisurrender or aron ihalad nato sa Ginoo kay aron mabag-o na ta. Kung human mabago ang panog bino ngadto sa pagalawas sa dugo,
unsa may buhaton, pakanon tas Ginoo. Padayono niya paghatag ang iyang kaugalingon nga atong pagkaon, atong ilimnon. Kaya yun yung giklaro pagsulti sa Ebanghelyo ni San Juan, nga ang akong unod, tinuod nga pagkaon, nga akong dugo, tinuod nga ilimnon. Ang dili mo kaon sa akong unod, o dili mo inom sa akong dugo, walay labot nako. Hello? Pero magbantay sad mo, kay kung papayat pataka tag pangalawat, kay naarabay daghan kayo, nga mga tao, nga anas kumpisalan, anak mutugan, Padre, nagpuyo-puyo ora ko, gani minyo man ko Padre, minyo sa nang akong bana, sa lain, pero di man ko mahimo Padre, nga di ko mga lawat, mga lawat ko, maunang tawag simbahan anak, ayaw taon, pagpangalawat. Nga naman, kay imo mapasipadan ang balaan kayong lawas o dugo sa atong Ginoo. Bisan pag ulitaw mo daga nga nagpuyo-puyo mo, ayaw in taon pangalawat. Nga naman, kay mapasipadan nato ang lawas o dugo sa Ginoo. Hello? Namina ba mo? Yan, di lang to. No? Di lang ta mo saba. Naigo ta. Amin? Kaya daghan kayo na karong panahon na, apan unsa may dangatan, ang kuyaw ni ana, sige kag pangalawat, mapariho niya kang Judas. Hello? Unsa may gidangatan ni Judas, kuyog ra siya kanuna is Ginoo, pero wala niya tuguti nga mabago iyang ununa, mabago iyang kasing-kasing, mabago iyang pagkatao diha sa Ginoo. Mao nang kanuna gyud siyang naayang kaugalingong baruganan sukuhay sa Ginoo. Panalitan katong gihidihugan ang tiil sa atong Ginoo pahumot o sa sulti ni Judas. Giusikan na may pagibaligya na apatatay kwarta ihatag sa kabus. Pero gisulti ni San Juan nga actually dili gyud siya concerned sa kabus. Hello? Nganong gisulti to niya? Kay naanad siyang mangawkaw gikan sa puntil kay siya may tigdala sa puntil. Hello? Sa mauna nga kinahanglan kita magmatinud-anon. Kung mga lawat ka magmatinud-anon, imor yung gusto mo tumanan, kuyaw kayo kang pareho kang Judas. Pagkalawat ni Judas, kinsa may sud. Hello? Basa sa Ebanghelyo, kanusa man si Judas gisudlan sa yawa, sa dihang ni kalawat siya. Mauna akong kahadlukan o akong hangyo ninyo, ayaw pangalawat. Okay? Hinusuli yun. Kuriin ang imong kahimtang. Matinudan na itas atong pagkalawat. Aron makam into communion with God kita diha sa communion. Unya, kay usara mas Kristo nga atong gikalawat, then kitang tanan mausag yun ta. Hello? Mausa ta. Diha ni Kristo. Mao na ang atong pagkasimbahan, usara ta. Mao ni tima na to, usata diha sa Ginoo, usata diha ni Santo Niño. Nya kitang tanan usa na diha ni Santo Niño, unya na dili lang kay usa physically kay ni ata, kundi usa gyud ta kay atong nauna atong nang ipabag-o diha sa Ginoo. Kana ingon sa sulat sa taga-Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ug 2. Ningon sa ayaw pahiuyon sa panghunahuna nining kalibutan na hinuno ay pabago yung panghunahuna diha sa Ginoo aron masayra nimo unsay tarong unsay santos ug unsay makapahimot kaniya puy-ina ug mahimo kang buhing halad nga makapahimot sa Ginoo. So unsa may dangatan kung nahiusa na ta diha sa Ginoo, pawa ng yawa. Amen. So sa pangutana unsaon papahawa ang yawa, pareho ra gyud na kanang sa kanta bitaw, it is better to light just one little candle than to stumble in the dark. All you need is a tiny spark. Ang yawa, sa giingon San Pablo, sulat sa taga-Korinto, kaduhang surat niya, kapitulo 11, versikulo 4, giingnan ta, nga mauni siya si Lucifer, bearer of God's glorious light dito sa langit, apan kay nailad naman niya iyang kaugalingon. Nituo naman siya nga pareho na siya sa Dios. Mao nang di na siya mo alagad sa Dios. Unsa may gidangatan, nahimo siyang anghel sa kangit-ngit. Hello?
Nailad niya ang kaugalingon, gibakakan niya ang kaugalingon. Kanang bakak, hayag na, ngit-ngit na. Bakak, hayag na, ngit-ngit na. Ngit-ngit, hayag. Kung ngit-ngit na makakawala. Kung nakapamakakta, kinahanglan nato na ikumpisal gyud. Nga naman, kay kangit-ngit imong gipili. Amen? Kay kini atong salabutan, param tanis tinuod. Mauna ka ng mga fake news, sige na ito i-promote ng fake news, nag-promote yun, tas kangit-ngit sa atong una-una. Labi na usay, maabot ng Diyos kasing-kasing, kangit-ngit na sa kasing-kasing. Mautoy na ani Judas kanunay, kay wa niya mapabago yung una-una diya sa Ginoo, hangtod niya kasing-kasing, imbes mga lagad ko no siya, no, mga lagad para sa kabos, pero para des kaugalingong kagustuhan, naatas kangit-ngit niya na. Maunang, kanang korupsyon, dili gina bag-o, daan na na. Manawagan ta sa itong kaigsunan nga mga korap. Apil ta ka korap. Kasuway mo korap ta, dili. Maangkron tang naatay itong korupsyon, wala. O, dili kita maningog. Maangkron ba ta sa atong kaugalingong korupsyon? Hello? Ako maangkron ko. Nga doon ay mga higayon nga korap ko. Okay? Doon ay mga higayon. Kanang dili para imo ba? Nga imuhon yapon. Hello? Para itong sultis karaan mga pare ba? No? Ingon, yung income sa pare, paasa mo na? Para na sa Ginoo. Pero ay nagtunol ako sa Ginoo, mabalik masad sa, di man niya, mulupad sa langit ang kwarta, manang itsa lang ang matugdon ako Hello? Hello? Mo natugdon, tos pare tanan. Kay bisag papel matugdon man tinao dili sa mauna nga di na to limbungan kay matod para ba ning atong arsobispo, no, na wala ta magpari kay aron ta magdato, pero moangkon jud ko ana sa bag-o pa ko nangandoy sa madato. Okay, mo na atong panahon na may pagkakurap jud ko ato nya wala gani ta magpari nga gusto tang masikat, gusto sa kumasikat ato una. Okay, mauna nga gusto sa kong knockout power, mo nang naabot gani ko sa new age. Hello? Kay ilad mo sa ko, senaryo pa daan na ilad mo ta nga, ingnan mo ta nga, if we can only improve the power of our mind, why not? Bisag ma-improve lang nato, bisag 1% lang. Nga giingnan mo ta nga, scientifically kuno, maunay ilahang, come on. We are only using up to 10% of our mind potential. If we can make it 11, why not? 12, why not? O niya, batanon pa kayo, misyuso pa kayo, daghan kay kong panahon gigasto, basad mga libro, kay gasto kwarta, palit o mga libro, apel o mga seminars, kay ano naging ma-improve the power of the mind. So mao to, salamat sa Ginoo, iyagyo kong gipaamgo. Kay, usa kay gayon na, simple kayo nga prayer, gi-inspire lang ko sa Ginoo nga instead mag-meditate ko sa new age nga pamaagi, magrosaryo lang ko. Pagsugod yun ako, pwede namang awaya. So, mao to nga, dagot yung suga, kandila, yarin sa altar, niluhod ko, gunit sa rosaryuhan. Naabdan ko 1 hour and a half, pero not a single decade. Not a single decade sa rosary na human. Nga naman, kay grabe namang away sa akong una-una. Kay ang awayon niya nato, gamito niya ang ato maguna-una sa akong mind. No? So, unsa yung bation kung abtan kag 1 hour and a half na ay mugunit mo jadi kakabuhi. Hello, unsa yung bation? Hello, nyan limbasog yung ka, puro timong kusog, lugnot, aron ka makabuhi, nga di kakabuhi, unsa yung bation nimo? Uy, napay mga tao, ana. Tuwag na mo? Okay? Ang akong gibati, hilabihan yung kapuya, murag nauga na akong utok, murag na kong mamatay sa kakapoy, motong ingos, Ginoo, Ginoo, maluoy taon ka nako, akong itugyan kung gagalingan nimo. Nawa dahin siya, nakatuog dahin ko. Muna nga, ang ato di ay yung pagbuntog sa yawa, mao ang pagtugyan sa atong kaugalingon.
Maunang kanang misa, the highest form of prayer, kung tinuray tang natugyan sa tugulingon, ipabag-o na to atong nauna, ipabag-o atong kasing-kasing, labi na sa paghalad nato sa atong panog binong nga mahimong yalawas ug dugo ug sa atong pagkalawat niya, mahinginlan na gyud na ang yawa. Amen. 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 So mao nang no, kay naa naman si Kristo sa ebanghelyo bitaw karon, kaysa may nakapabutyag nga naay ang naayawaan to siya. Ang yawa mismo kay nisinggit ko ang yawa. Oy, unsa imong gani? No, yani pa karon paglaglag namo. Kaila ko kinsa ka? Unsa gingon sa Ginoo? Hilom diha. Gawas siya ng tawana. Kay naa naman ang presence sa Ginoo. Mao na nga ang kahayag, ang kangit-ngit hinginlan na sa kahayag. Pasudla ang kahayag nga si Kristo, mahinginlan na ang kangit-ngit. Mao na nga ang tambal Diyos kanang mga gisayawaan, gisamukang, gisamok sa yawa, ang tinuuray yung evangelization. Hello? Ang tinuuray yung evangelization. Mao na ang kanang evangelization naa na ganit tayo mga lay collaborators kay di man madahan sa pari. Labi na og ang mga tao sa idangop Diyos pari kay murag ang exorcism na himong solve all and cure all. Hello? Usahay, di na gani kinahanglan og exorcism pa. Kung naghinulsol na mga tao og nangumpisal na, ni-surrender na sila mga sala, nihalad na silang kaugalingon sa Ginoo, wa na kinahanglan og exorcism pa. Amen? Amen? Kadaghan ako kasuway na na. Mo nang hinaot, ato yung ablihan na itong kaugalingon, aron mupuyo si Kristo din hinato. Kay diha na ba sa imong pagkabininyagan, sa akong pagkabininyagan, anak na ta sa Dios, ang atong pagkatao, templo na sa Dios, templo na Espiritu Santo. Amen. Anda mo mubarog ana? Anda ba mo mubarog ana? Ya, kano sa mo mubarog? Kano sa mo mubarog? O yung karon, wa pagyapon mo marog. Okay? Kinahanglan kitang mga Kristiyanos, labi na kitang Katoliko, kay sita kita maunta ang matod pa sa atong Santo Papa, mao gini sakto nga gitudlo ni Kristo, mao na ang simbahan nga gitugon ni Kristo. Kinahanglan makamao kitang lig-on mo barog sa atong pagtuo. Amen. Amen. So karon di barog magata sa atong pagtuo sa Ginoo, atong bag-ohon itong pagtuo. Ha? Barugan niya to. So marog ka tanan. Nagtumo sa Dios Amahan, magagawom sa tanan, magbuwas sa langit sa yuta. Nagtumo kang si Kristo ay ang bugtong anak itong Ginoo, gipanamko sa langit sa Espiritu Santo, na tao ni Mariang Gabirin, gisakit po sa Poncio Pilato, namatay, gulubong, may konsal sa mga minutay, sa katulukan lang na banhaw, sa langit, nagalingko sa tuwa sa man, gikan nito, baling niya si Arbakum sa mga buhay sa mga minutay. Nagtubo mo sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo aron musangyaw sa maayong balita, sa kayusahan sa mga santo, kapaseloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas sa kinabuhing dayon. Mutuo ta? Karon kung ituo ta, labi na nga gituganan ta nga diha sa atong bunyag, templo na ta sa Dios, templo na ta sa Espiritu Santo. Ihalad ba nato atong kinabuhi sa Ginoo? Ihalad na to? Sige, paghimog personal nga paghalad. Kay kanang paghalad, personal gid na siya. Lord, my life to you I bring, made song I have to sing, be to you a lovely thing in your time, in your time. In your time, you make all things beautiful. In your time, Lord, my life to you I bring, made song I have to sing, be to you a
a lovely thing in your time. Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 10, versikulo 27, ngatos 30, giingnan yuta. Nga nakaila ang Ginoo sa iyang mga karniro, ug nga siya, ang kita nga mga karniro na minaw niya, ug mosunod niya. Wala, dili na sila mga matay, kaya ang Ginoo naghatag nato kanunay kinabuhi. Ug wala na'y makaagaw nato gikan kaniya. Kaya ang amahan nga naghatag niya, nato ngadto kaniya sa iyang anak, labaw man sa tanan, ug walay makaagaw kanato gikan sa amahan. Siya ug ang amahan usara. Mao nang ato yung gihalad tong gulingon aron magpagunit kita kanunay sa Ginoo. Si Jesucristo mianhi aron pagluwas kanato gikan sa pagkaulipon sa sala ug ni Satanas. Isip katawhan nga lingkawas na pinaagi sa grasya ni Kristo, simbahon nato ang Dios sa walay ko kahadlok ug maghalad ug kita sa atong kaugalingon mga pag-ampo nga angayan ngayang paminahon diha sa kalinaw moingon kita, Señor Santo Niño, kaluyi kami. Señor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagpakigbatok sa kangit-ngit sa dautan, pinaagi sa kahayag sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno maningkamot sa pagpalambo sa katarong ug magmadasigon sa pagwagtang sa mga dautan nga makaguba sa katulingban ug sa pamilya, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang mga kamatuuran mahitungod sa mga samad sa sala, sa mga hulga sa yawa, ug sa makalingkawas nga grasya sa Dios, magdasig unta kanato alang sa pagbangon gikan sa atong mga sala, sa pagampo sa kanunay ug sa dili pag-uyon sa mga tintal sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang ministeryo alang sa spiritual liberation ug sa eksorsismo dili mahimong hinungdan sa kahadlok, kundili mahimong rason sa pagmaya sa makalingkawas nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluhi kami. Nga madasig unta ang mga batanon alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluhi kami. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang mga masakiton, mga ayo sa ilang pisikal ug espirituhanon nga mga kaluyahon, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluhi kami. Nga kadtong mga nangamatay, makakaplag ug kalinaw nga walay katapusan diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluhi kami.
alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura dito sa Binaliw, nga mahatagan ta sila kinabang nga ilang gikinahanglan o ang mga nangamatay makabaton sa kapalahulayang dayon. Magampo kita. Señor Santo Niño, kaluhi kami. Diyos among amahan, wala mo kami gibuhat aron mabuhi ingon nga mga ulipon sa sala. Kunili ingon nga imong mga anak nga nagpuyo diha sa kagawasan sa imong grasya. Magmaya unta kami kanunay diha sa imong mabungahon nga kaluoy. Sa ingon kami makabadayag sa imong mga buhat sa pagluwas diha kang Kristo, kang Jesucristo, imong anak among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magambotang atong halad, dawato ng mga pahimuot samahan, makagahom sa tanan. Sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkayag paghimaya sa iyang ngalan, alang sa itong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuon nagsaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo, himuha nga kining sakripisyo diin kami nagahatag kanimo sa angay nga pagsimba, mapasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Ang nakibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Ang ayig matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan to dili makita ang himaya sa iyang pagadios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-ani niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanang mga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang tao nga gihinginlan nganha sa imong langit nung ginharian. Busa dug sa panahon sa mga anghel, kanimo nagdaig kami nga puno sa kalipay diha sa pagsangyaw, sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya pan, ipasalamat kanimo ug midaig, mipikas ug mihatag nini ngadto siya mong tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimog midaig, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Siya namatay. Siya namatay. Si Kristo. Si Kristo. Siya bumalik aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip nga ngayang matubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, nining lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag nga na kanimo magagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa pasalamatong kasing-kasing sang pito nato atong amahan sa langit, diha sa mga pulong itudlo ka nato sa atong manunobos. Amahan namo, ana ama sa mga langit, pagdayon ang inyong ngalan, Maabot ka namo imong ginalihayan, matuman ang iyong pagbuot, dili sa yuta, mahingon sa langit. Ang kalarawan namo sa pagkadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasiluha kami sa among mga sala, ingon mo sa ilo kami sa kasalanan kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inanuwa luwasa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang dautan, labi na sa sala sa pagdumot. Natagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan o justisya, ang among katilingban mulambo ug magalagad kanimo sa hingpit. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man nagarian ug among imaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mga sala, kung nila pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kaubuton, natagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhay kahari. Sa kahangturan, Amen. ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaasam kanimo. Pakitatag timailhan sa atong panagdait diha ni Kristo. Kitang tanan, Kordero sa Diyos nga nagawaktang sa masala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawaktang sa masala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawaktang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ania si Jesus ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan ang gitawag aron moapil sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Dios among amahan, ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kaubuton, magtubo sa panuigon, kalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kita, ang utos kang Santo Niño. O Jesus, matamis o yamot, Diyos o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa katawhan, nagpakatao ka o gianak ka sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong sa mga tao, ang paghigugma sa mga tao gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa ang akong mga kasaypanan o kaayo nga walay kalaysama. Hatagi ulikuna ang akong galamhan aron pagalagad kanimo og sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaut unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad aron makaambit kami diha sa paghimaya sa langit. Amen. O Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamot, nagaluhod kami sa imong atong mahal nga atubangan ug nagasimba kanimo, matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagaday o nagampo kami kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, nga gipangayo ko nining nobina, kung mahiyaan ngay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikaunom nga adlaw pangamuyo. O Jesus nga halang don o yamot, hari sa mga hari o Ginoo sa nga tanan, nga naghari sa mga kasing-kasing nga mapaubsanon. Nagluhod o nagasimba ako kanimo, uban sa katilingban sa mga dominasyones, nga nagtuman sa imong Diyos nyon nga pagbuot. Nangamuyo ako kanimo, nga maghari ka sa tanang mga katawhan,
ug nga uyunan namo unta ang mga pagtuktok nimo sa among mga maayong tinguha. Huwi ambitan namo ang imong santos nga grasya aron sa pagdaig namo kanimo sa walay katapusan sa imong himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayuon ni Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon ni ining Eucharisticanhong selebrasyon. O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma. Nagluhod kami ug nagsimba kanimo sa imong atong kamahalan. Nagampo kanimo nga itugot mo nga panagdait o panag-uyon sa tanang haring Kristiyanos. Lamdagan mo kami sa kahayag sa imong grasya ng mga irehes o nga mga sistematikos aron makaila o magsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot nga unta nga managbalik kanimo ang mga makasala nga may nulsulon. Papahulayon mo unta ang kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug gatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pagalagad kanimo dinhi sa yuta o paghimaya kanimo diha sa langit. Daigon ug sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing uminito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 5:30 sa buntag Misa Novena nini kaunom nga adlaw sa Nobinaryo, sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, sa atong choir, ang Redemptorist Music Ministry, tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug dibuto nga mitambong o nagsunod sa social media karon. Sa kanila o kanatong tanan, masipang pakpak. Pasalamat usab ngadto sa ilang mainiton o kinasing-kasing nga pagpangama, pagserbisyo, pagsuporta o pagdawat isip mga responsibilidad isip hermano o hermana mayores karong tuiga. Si hermano mayor Mr. Wigel Mary Sarmiento o hermana mayor Mrs. Jennifer Helen Wigel Sarmiento. Masipang pakpak alang kanila. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonsilibrar ning misa karon, ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong Mass Presider ug Homilist, siya timod member sa Archdiocesan Shrine of Santa Teresa de Avila, Talisay City. Laing masipang pakpak si Reverend Father Monico Katubig. Ug labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Laing masipang pakpak kang Señor Santo Niño. Dagang salamat ug palihog manindog para sa katapusang panalangin. Magampo kita, Amahan sa langit, nagdaig kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu ngani sa among kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Binisuni ang kaning tanang kahimanan sa debosyon, kaning mga larawan nini nga gidala, uban mga eskapularyo, uban nga mga pag-gamilton sa pagampo. Ug tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo, makapahimuot kami kanimo kanunay diha sa tibok namong kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo, Amahan, pinaagi ni Jesucristo among maluluwas diha sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. duko ang inyong ulo ug pangayo nato ang panalangin sa Ginoo. Senyor Santo Niño, manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya siya
sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Palanginan taniya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Daigon na siya sa atong mga batanon ug mga panilipdan ang atong mga kaubataan. Amen. Bugkusan ng taniya sa usag-usa sa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manlangin kaninyo kanato ang Dios magahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakatan kamo sa kalinaw ug bansayan ninyo ang pagtuo ug ginamlubi nga maayong Kristiyanos makahimog maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!